Good afternoon, everyone. Madungog ko sis. Inaira. Ha? Yes, sis. Hinay ra? Okay ra? Karon sakto na sis. Okay, sige. So, ang akong talk karon, talk number 7, overcoming the work of evil spirits. Of course, nabati na nato last week ang overcoming the world and overcoming the flesh. Kini duha ka dagko nga mga tinubdan sa personal natong pagpakasala nga nasukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Kini nga akong talk karon, overcoming the work of evil spirits. Mao ang ikatulo nga hinungdan sa dagko natong pagpakasala nga mohatag kanato og problema. Apan daghan kaayo nga nisalikoy na ining midumili na nga naagyawa, naagyawan og kusog. Ang mga batan-on karon, ang mga kabaghuan karon nagkuan lang ini nga usa lang kapantasya na ay gali daghan kay mga Kristiyanos nga niuyon niini. Tungod kay ang atong mga kabaghuan karon nidangop na sa kalibutanong butang ug kusog ang ilang pagtuo sa siyensya nga natural nga mga kalamidad, mga panghitabo ma-explain sa science. Sa reaksyon sa chemicals, sa mga atoms, sa mga neutrons. So wala na ang gihatag nato sa Biblia o tradisyon nga nagtudlo kanato sa presensya sa dautan nga espiritu nga nisukwahi sa Ginoo. Apan sa atong pagbasa sa Biblia, my sisters, sa 1 John 5 verses 19b, niingon, nasayod kita nga kita iya sa Dios ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. In other words, sisters, ang Biblia nagtudlo kanato sa presensya sa daotang espiritu. O mabasa nato sa Revelations chapter 12 verses 7 to 9. Kunya may gubat dito sa langit. Si Miguel og ang kauban nga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel gipanghinginlan sila sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlan Yawa o Satanas nga mao naglimbong sa tibok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. In other words, my sisters, adunay gahom si Satanas kay siya usa ka anghel man nga napukan. Okay, sisters? Nisukwahi si Satanas sa Ginoo. Nang limbaso gid siya pagpildi sa Ginoo, apan dili gid niya mahimo ang pagpildi sa Ginoo kay gamhanan gayud ang atong Dios. So, kita mga katawhan ang iyang gitumong sa iyang kasuko kay sa tan-aw niya ang atong kahuyan. Kining espirituhanong gubat nagdilaab na gayud sa tibuok kalibutan, my sisters. Ani asas kagubot nga panghitabo nga may hinungdan sa pag-anto sa gubat, sa racism, sa kagutom, sa pagpinatyanay, sa kawadon o sa mga sakit. Diba, sisters? Hilom siyang nabungkag ang atong katilingban. Gigamit sa yawa ang mga international leader o mga dagko nga organization sa iyang daotang katuyuan. Mao na, sisters, gali ra kayo ni pasar ang divorce law, ang abortion law, ang same-sex marriages. Yes, sisters, kini binuhatan sa daotang espiritu. Yes. Bisan sa atong simbahan, my sisters, naa gani pagkabuwag sa mga ideya. Pagkakaron, ang mga kaparian sa Germany na gusto nila ang Vatican
mo panalangin, mo bless sa same-sex marriages. Apan, niingon ang atong Santo Papa ug ang mga kadagkuan sa Vatican nga makapanalangin ta sa mga tao individual, apan dili ta ka bless sa ilang gihimong kasalanan sa pagpakasal sa maorang gender. Dili gayud motugot ang atong simbahan sa pag-bless, sa pagpanalangin sa same-sex marriages. Mao mga sisters karon na ay sisen nga mahitabo sa German nga diocese apan mo daog ra gihapon ang Ginoo ani my dear sisters. Let us give victory to our King. So mga sisters, giguba usab sa daotang espiritu ang tao nga gihimo unta kita nga parihas kaniya og dagway ug kinaiya. Sisters, ato kining bantayan kining mga dautan nga binuhatan sa ngitngit, like for example mga occult, satanism, witchcraft, spiritualism. Ato kining isalikway mga sisters ug atong pulpugon ang mga butang nga nagsubay niini ug mag-ampo ta nga mahilayo kita niining mga butang sa daotang espiritu. Sisters, mabati nato ang daotang espiritu. There are times, sisters, nga makapanglimbaw nga mabati nimo sa lahi nga presensya, talagsaon nga pananawon kanang lahi nga tingog og baho. Kining mga butanga, of course, my dear sisters, masinati pinaagi sa tao nga nagdruga or hubog or tungkol sa kakapoy ug kasakit. Dili masabtan nga bation, hadlok nga walay sama sa kahadlok. Kahadlok nga walay rason sa kahadlok. Sisters, ato kining bantayan ang mga binuhatan sa kangitngit, my sisters. Kusog nga dili masabtan sa pagbuhat, sa pagpatay, sa paghikog, sa ato pa na akin explanation karon, my sisters, maingon dayon nga psychological ang hinungdan. Apan ang Biblia nagtudlo kanato nga binuhatan kini sa dautan nga espiritu. Sisters, unsa pa mga areas nga angay natong bantayan sa binuhatan sa dautan? Number 1, ang pagtintal. Pagtintal, my sisters. Pagtintal sa dili lang pagpakasala, kundi mabandod ka sa dakong kabalaka. Tagaan ka og dako ang kabalaka nga hapit na lang nimo kanang isurrender ang imong kaugalingon og imong pagtuo tungod sa dako ang kabalaka. Pagduha-duha, my sisters, pagduha-duha sa gahom sa Dios. Ug hatagan usab kag kaguol og frustrations, my sisters. Atong hinumduman kanunay nga niingon ang Ginoo kanato, ayaw kamo kabalaka kay ako magauban kaninyo kanunay. Mao kin atong hinumduman, my sisters, sa atong mga problema, sa atong mga kaguol, sa atong mga kabalaka kay tao rasad ta naataan ang mga emotion. Apan atong hinumduman ang saad sa Ginoo nga ayaw kabalaka kay ako magauban kaninyo kanunay. Sisters, so ang yawa kusog kay mohulhog sa mga negatibong gibati, my sisters, kay siya man ang amahan sa mga baka. According to John chapter 8 verse 44, nag-ingon, mamumudo ang yawa. Sukad pa sa sinugdanan, wala gyud siya mudapig sa pangkuran.
Kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak, natural lang niya ang pagpamakak. Kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Sisters, atong hinumpan. So, mabati sad nato ni ang dautan nga binuhatan madi sisters sa addiction. Yes, sisters. Siguro nasinatiktag mga tao nga addict na jud, nabanlod sa ginadiling drugas. Tinuod psychologically na kinihinungdan nga addict siya apan kini buhat gayud sa dautan nga espiritu. According to Galatians chapter 4 verse 8, kaniadto wala kamo makaila sa Dios busa na ulipon kamo sa mga dautan. Apan karon nga anian na kita sa kahayag atong supakon ang mga daotang espiritu. Makita sad nato my sisters ang negatibo nga pagbati sa atong emotional problems, sa atong kasilag, sa kasuko, sa panghimaraot. Sisters, mga negatibong gibati nga gihulhog kanato sa yawa. Of course, nausab kanato ang pagkasakit. So daghan kita sa medical science, daghan kaayo ang makaprove nganong unsa ni atong sakit. Apan naagyo sakit, sisters, spiritual na sakit. Problema nga spiritual. So, pagsukwahi sa balaod sa simbahan, kanang dili nato pagsimba, dili nato pagpangadji, no? Nya moingon dayon nga dili mangumpisal, kay nganong mangumpisal man nga pari raman sa atong kupisalan, tao raman sad. So ingon ana my sisters ang mga buhat sa dautan. Ug aduna usab tay kahadlok. Ang yawa gyapoy gahulhog ni anak. Mahadlok ta mubuhat sa buluhaton sa Ginoo. Like for example ning atong pagsangyaw kay kita sa CFC Handmaids of the Lord, ang atong mission is to evangelize. And we know to evangelize is God's work. So, gihulugan kita sa dautan nga, uy, kalisod anang pagsangyaw, makahimo baka ko ana. Okay? So, ayun ana ang buhat sa dautan madi sisters, paghulhog sa atong negatibong gibati. Okay? Unsa may solusyon ni ani by sisters? Kining mga hulhog, kining mapagtintal sa dautan nga espiritu. As I said, sa ako ang talk ni atong CLP training nga gubat kini nga espirituhanon, no? So, kinahanglan sangkat kita. Anaa kitay mga hinagiban ug tigpanalipod, protection nga hinatag sa Ginoo. Gamito nato atong discernment. Kinahanglan mahibalo kita sa pamaagi kanus-a mo asdang ug unsaon nato pagpanalipod, offense and defense. Unsa man atong hinagiban, my sisters, nga dadon against ining dautan nga espiritu. Mao ang hinigiban nga espirituhanon. Number 1, I said, let me repeat, commitment. Kaakuhan nga kita kinahanglan mangidabuhi, magkinabuhi sa katarong, limpyo ug balaan. Manglimbasog kita nga mabalaan, my sisters. Kay mao kanay tumong sa atong Ginoong Dios nga kita dili lang maparihas niyag dagway, kundi maparihas usab niyag kinaiya. Mag-alagad kita isip handmaids of the Lord nga walay kondisyon,
mapahiubsanon kitang mag-alagad sama ni Kristo o likayan nato ang pagpakasala. Sisters, number 2 natong hinagiban is ang atong kadasig. Kadasig sa atong pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Kadasig sa pagsangyaw, sa pag-invite sa ubang kababayan-an nga balik adto sa Dios. Number 3 natong hinagiban, my sisters, mao ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Modulot kini hangtod sa kinaladman sa kalag ug sa espiritu. So ang atong pagbasa kanunay sa Biblia, my sisters, sa balaang kasulatan, maghatag kanato ug pagtulunan sa pulong sa Ginoo. Ug kini mao ang nindot kaayo nga hinagiban alang sa atong pakigubat sa daotang espiritu. Of course, my sisters, ang spiritual gifts nga atong nabuhagay nga nakuha gikan sa atong baptism. Ato sa ning gamiton, my sisters, pakig-asdang ning gubat nga espiritual. Atong kaalam bahin sa Dios, atong kahibalo unsaon pagtubag sa mga pangutana bahin sa Dios, o pag-healing, milagro sa atong discernment, sa atong tongues o sa gift of tongues, atong praising, atong pagdaig sa Ginoo gamit sa lain-lain nga kinulungan. Sisters, mao kana ang mga hinagiban nga atong dad-on, my sisters. Number 1, ang atong kaugalingong kaakuhan nga naa kita sa limpyo nga pagkinabuhi. Number 2, ang atong kadasig, no? Pagmaya sa pag-alagad sa Ginoo. Number 3, ang pulong sa Dios. O number 4, ang spiritual gifts. Sisters, kinahanglan usab kita panalipod. Pareha karon nga naa ta sa COVID pandemic na mag-face mask jud ta, mag-face shield, whatever. So naa sa kitay tig panalipod. O mao kana ang armor of God. So last week akong gi-explain kaninyo ang mga armor of God. So sisters, ang kamatuoran, ang bakos sa kamatuoran nga mabasa nato sa Ephesians 6:10 to 20 nga kamatuoran nga ang Dios gamhanan, nga ang Dios mas powerful pa, mas greater pa sa atong problem. Ug siya ang Ginoo labing gamhanan mao'y makabuntog niining mga dautan. Righteousness, dughan sa pagkamatarong, breastplate of righteousness, na nalipod kini sa mga dautan nga sa lawayon nga hunahuna og pangandoy. Ang atong kasing-kasing sisters malimpyo, makuha ang mga salawayon nga mga buhat og atong hunahuna usab malimpyo. Atong tiil, my sisters, sapatos in preparation for our paglakaw-lakaw, my sisters, kadasig nga paglakaw nga mapuno kini ang atong sapatos, gospel of peace. No? Nga sapatos sa kadasig. Nganong madasig man ta tungod sa napuno kita sa pulong sa Ginoo. Nga madasigon kita sa atong paglakaw, sa atong pag-invite, sa atong pag-adto sa simbahan, sisters, o sa atong pagbisita sa atong mga sisters nga angay natong bisitahan. Number 4, my sisters, is shield of truth. Taming sa pagtuo, my sisters. So, panalipod kini sa pagkakulang sa pagtuo sa hayat magduha-duha ta, sisters, no? Maduha-duhaon ka kita usahay apan kining taming sa pagtuo, my sisters, nga
gi-cover nato sa atong dughan, my sisters, mao kini ang mukuha sa atong pagduda sa kaayo ug sa gahom sa Ginoo. Number 5, my sisters, is helmet of salvation. Magkalo kita, my sisters. Kay ngano, my sisters, kini ang kalo sa kaluwasan. Si Satanas mangitag baagi nga dili maayo ang atong panglawas, no? Tagaan tag sakit-sakit. Ug ang atong pamilya magkagubot, my sisters. Tagaan lag bikil, no? Tagaan bikil. Pero sisters, I said, let me repeat, nga ang Ginoo manalipod kanato. Sa dili pa mo gawa sa balay, magampo kita og magsulog anang kalo sa kaluwasan. Kalo sa kaluwasan nga puno gayud sa pagtuo sa Ginoo. Sword of the Spirit. Number 6 na proteksyon nato is the sword of the Spirit. Espada sa pulong sa Dios. I said, let me repeat, nga sa pagsigi natong basa sa Biblia, my sisters, naagayoy mga verso nga masud sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing ug mugawas sa imong dila. Sisters, ang gahatag nako protection, my sisters, sa panahon sa akong kabalaka, sa panahon sa akong pagduda, sa panahon sa akong kahadlok, mao ko ng Psalm 23, my sisters, nga ako ginang gisumay-sumay o gi-memorize, especially ka ng second verse, nga even if I go to the deepest darkness, Lord, sa kangit-ngit, I shall not be afraid, kay you are always with me. Your rod and your staff shall protect me. Sisters, no? Nindot kaayo, my sisters. Ug mao kana ang atong protection against ining mga evil wrongdoings. Sisters, number 7, my sisters, is prayer. Pag-ampo. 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 Let me narrate to you usa ka sinatian, my sisters, na ako'y brother sa Couples for Christ. Usa ka minero na siya, miner, na Atlas Mining Corporation. Sa dito na siya sa ilawom sa yuta, my sisters, kay nangout na sila, nagmine na sila og mga carbon, no? Dito sila, yang mga kauban, dito na sa sud, sa ilawom sa yuta. Nanguykoy sila mga carbon, kay mga minero man sila. Unya, pagkaunto niya na, gikapoy na sila, so, iyahay lang silang pangita o higdaanan. Hinumdumi, my sisters, niya sila sa ilawom sa yuta, sa mine, sa minahan nga to sa Toledo. Kaya nga akong brother sa Couples for Christ, usa ka miner. Sa naghigda na sila, my sisters. Yeah. Sa nanghigda na sila, my sisters. Nikalit lang og nadungog siya tingog. Naglingi-lingi siya. Wala man siya nakakitag tao kay iya mga kauban na nga tuog mansan. Niya, ang iyang suod kay amigo, tupad niya. Wala man natuog man. Diin man yung tingog. Lain ka ang tingog, my sisters, ilawom nga muragikan sa yuta. Ilawom sa yuta. Ug diingon nga, patya ng imong tupad. Dunggaba o, kanang naay, kanang imong ipuspusi, kanang imong gida nga pala. Mamatay, gida dayon. Ingon anak, my sisters, lingi-lingi siya, my sisters. Wa man siya nakita, pero lain ang iyang pamati, my sisters, kay lahi man ang tingog, murag naas ilawom sa yuta. Ang akong brother sa Couples for Christ, niluhod siya, my sisters. Ay, salamat. Salamat. My sisters, Thank you. prayer to take authority. Sis Linda din nagtok. Sisters,
Unya, paghuman, nidupa sa siyang kamot o nangadji siya, Our Father, amahan namo. With heartfelt gid iyang gipangadji. Ug sukad adto my sisters, nawa ang tingog sa pag-aghat kaniya nga mahimo siyang kriminal. Nya sa sharing sa akong brother sa Couples for Christ naingod siya, naagyud ay mga dautan, sisters. Sumuon niya atong bantayan nga kanunay kitang magampo, kanunay gyud kitang maampuon sa paglikay ni ining mga dautan. Sisters, I think encounter ka ni Ana, my sisters, do not forget that God is greater than these evil spirits. So, wala kitay lain nga sangpiton, wala kitay laing kasandikan, kundili ang atong Ginoo nga gamhanan. Kay usab, dili usab kita niya pasalitan. Amen? Amen. So, in conclusion, my dear sisters, atong hinumduman nga espirituhanon nga kinahanglan na ay kamatuoran nga adunay dautan nga espiritu. Ato kinang hinumduman, my sisters. Apan dili sa tanang butang atong ipasangil ngadto kaniya kay usa kini kapag litag usab kanato. Diba? Beka kuan ba kay na siya kanang maglilitag bakakon pa jud. Dili kita angay mahadlok kay napildi na ang yawa. Luke 10 verse 18 nag-ingon, si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Ang Dios mas gamhanan kaayo ni Satanas. Maog yun na ato duman kanunay by sisters. Apan kinahanglan my sisters, magmatinooron kita sa atong pag-alagad dinhi sa CFC Handmaids. Kay kini ato ang community o kini atong kuta sa panalipod sa atong kontra. Kung mugawas kita sa paril, sayon ra kaayo umta kitang atakihon sa atong espirituhanong kaaway. So let us remain CFC handmaids of the Lord forever. With the Lord's grace, tabang sa Ginoo, with the intercession of Mama Mary, we remain CFC handmaids of the Lord. Kay kini mao ang atong panalipod against sa dautan nga espiritu. Sisters, good afternoon ug daghang salamat. Unmute Sister Rose. Nakamute ka sis. Okay na. Sister Linda, salamat kayo sis sa imong talk, no? Na-inspired yun me, no? Overcoming the work of evil spirits, no? Yes. Kung ano yun, stay connected to God, no? In prayer. Mura ginay atong kaming, Sister Linda. Nasalamat kayo sis sa imong pagsanong. Last minute nga replacement, no? Salamat kayo sis. Praise the Lord nga nakahuman gyud si Sister Linda sa iyang talk nga kay bawo gyud Sister Linda nga pirmi maputol sa connectivity, but God is with us. Nahuman guys. Thank you so much Sister Linda. Yes, Niya karon proceed na ta sa talk number 8, no? Ang ikaupat nga source sa atong mga problems, no? Humana man ta sa overcoming the world, no? Kalibutan, overcoming the flesh, ang atong pagkatawhanon. Nakatong talk ni Sister Linda, overcoming the work of evil spirits, ang trabaho sa daotang espiritu. Ito ang ikaupat nga source sa atong personal problems, ang atong own nga
wrongdoing or ang atong own nga mga sala. So to further talk about this, no, let's all welcome our speaker for talk number 8, none other than the very committed, very energetic, very talented, no? Kay ni siya musayaw, may kanta, ang cluster head sa Minglanilla, si Sister Ita Rosas. Yeah. Hey, thank you, Sister Rose. Mas maganahan sa tanan, Sister Rose. Okay? Salamat sa Ginoo, Sister Rose. Thank you, mga sisters. Ang ato karong batbato, no, ang talk number 8, repairing wrongdoing, mga sisters. Paghulip sa mga salaod o mga hiwi nga mga binuhatan. Kung atong sadungon ang kalibutan karon, mga sisters, kini napuno sa sala o kahilayan, kalibutanon, tawhanon ug yawanon nga maoy hinungdan o sinugdanan sa problema sa atong pagkinabuhi ning kalibutana. Sa niaging tulo ka talks, mga sisters, the world, the flesh, and the devil, mao kini ang hinungdan nga nakapaaghat kanato sa mga hiwi nga binuhatan. Mao kini ang ugat sa pagpakasala. Kung atong hinuktukan, ang salaod pwede kini hulipan pinaagi sa maayong buhat, no? Ang sayop nga binuhatan usa kini kasala nga maoy hinungdan nga nakapaguba sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. Daghan usab nga relasyon nga naguba tungod sa hiwi nga mga binuhatan, mga sisters, na example kining panaghinigalaay, ang kaminyoon, conflicts between parents and children o sa komunidad. Sayop usab, doon na say sayop nga paghandle sa mga Kristiyanos ni adtong makasala nga mga tao. Naayuban ka nato nga likayan ang tao nga makasala, napoy uban ka nato nga magpakaron ingnon nga wala kahibalo, no, gi-ignore. Doon na say uban ka nato, no, magpakita og kaayo aron matabunan ang sala. Example, ang atong natay bana, ang atong bana ba? Bana ngadto siyang asawa nga nagbisyo aron matabunan ang sala, magpakita siya og kaayo, iya kinihatagag mga regalo, no, aron lamang matabunan ang sala. Mahulog nga sayop ni sila, mga sisters, tungod kay nagtabon lamang sila ug dili actively nga nagkatabang sa problema. No? Mo resulta na hinuon kini og guilt, bitterness, negative thoughts, pagkamanggidudahon. Mao ni siya ang mo resulta sa mga akong nahisgutan. What is wrongdoing? Ang sayop nga binuhatan naglangkob kini sa lihok o kinaiya sa usa ka tawo nga gani mao kini ang hinungdan nga napalayo kita, napalayo siya sa Dios ug sa mga tawo nga anaa sa iyang palibot. Example kaning makigkompetensyahay usa sa sister, no, mahadlok malabuan, no, sakit sa Pilipino kining crab mentality. Kung makita niya nga adunay miangat, himuan og intriga aron pabagsakon ang maong tawo, birahon paubos. Mao gini sakit nato, mga sisters, at kita lang especially kitang Pilipino, no, kinaiya sa tawo nga dili niya kalipay kung adunay malipay. Sige sa pamantay sa sayop sa uban, ang sayop ra ang tan-awon, dili ang nahimo nga mga maayo. Nasa ni nato, mga sisters, no? Pagbutang-butang, butang-butangan ang tao para lang makuha ang simpatiya, no? Sa lausab, kung magtanom ka og daotang hunahuna sa imong isig ka tawo kay musangpot kini og dili maayo. Naapa ba ni nato, mga sisters? Wala na, no, kay kaniadto siguro naata ani kay sa wala pa ta sa community, pero karon nga na sa community wala na ni, no, hinaot unta kay at ato ipakita sa Ginoo nga atong kabag-uhan kay naa na mata sa community, so wala na taaning maong kinaiya. Aduna usab nga mga salaod nga seryoso sama sa pagpatay, kining adultery or uban pa nga mga vices, no, drugs, sugal, no, ambisyon. Tungod sa sobrang ambisyon makasala na hinuon kita. Napabatay mo sugal nato dinhi, wala na, no. Wala na gyud mauwa po ta sa Ginoo nga mo kupay-kupay ta nya napata sa community, mauwa ta na sa Ginoo. So ato na ginambiyaan, mga sisters. Aduna sab nga mga minor nga mga sala, mga sisters, kining being late, no, sa opisina, invasion of privacy, panghilabot sa private life sa uban, ug ban pa nga mga minor nga mga sala. Nasa 1 John 5:17, sala ang tanan nga dili matarong apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Ang sala usab maoy nakapahilayo kanato sa Dios o gani mawala na kita sa maayong direction, no? Kay lain naman, wala naman ang Ginoo sa atong kinabuhi, no, puro naman mga yawanon, mga kalibutanon, mga tawhan, ang atong pagkatawhanan ni atong gipatigbabaw, so wala na ta sa direction sa atong Ginoo. Kining sala, kining wala na pag-ampo usab, mga sisters, kanang wala na pag-ampo sa Ginoo, usa ka sayop
tungod kay atong giputol ang atong pakigrelasyon sa Ginoo. Wala kita makasala sa uban apan sa Ginoo nakasala kita og dako kayo. Kini sab nga mga misconception mga sisters sayop nga pagsabot sa uban, no? Kining temptation mahimo ning sala kon imuha ning sundon, no? Gani si Jesus gitintal man, dili ni siya sala mga sister, makasala ka kon imuhang sundon, no? Imuha ning tumang imuhang buhaton, pero kung imo di kaya di ka makasala. Emotions kini pagbati between difference between reaction and response depende sa imong pag-react o pagtubag. Actions kining lihok binuhatan sa sakataw. Example, nag-expose ka og sa ka politics na naay sayop nga binuhatan. Ang pagtan-aw sa mga tao diha nimo nakasala ka but para nimo imuha lang gibuhat ang sakto, wala ka nakasala kay mibarog ka man sa kamatuoran. Ang salaod kun imuha gihapon gipasagdan o gipadayunan ug nagpadayon ka niini mga sisters, bisan pa man anaa ka sa Kristohanon nga kinabuhi mo bati ka na og guilty, dili na ka mahimutang mistrust, walay pagsalig o dili na masaligan, suspicious, ang pagdaduha, fear and lack of confidence, no, kahadlok o wala nay kumpiyansa. Ang solution ani mga igsoon ko, repentance and reconciliation. Sayon kini litokon apan lisod kini buhaton tungod kay nag-struggle pa man kita ning kalibutan samtang buhi pa kita aduna paghihapon, no, aduna paghihapoy kahigayunan sa pagpakasala matud pa sa uban tao lang ko dili ko perfect. Yes, tao lamang kita, masayop ug makasala gihapon, no, makasala lang gihapon kita kay samtang buhi pa ta mga sisters na paghihapon kahigayunan sa pagpakasala matag minuto matag oras, matag gutlo sa tong kinabuhi makasala kita. Sakto man, pero kung ikaw mismo maningkamot nga malikayan ang sala, mahimo ni nato kay ato man gibatukan ang sala ug ang atong pagkatawhanan ug pagkahuyang. Di ba mga sisters, no? Dili ta ingon nga huyang ra manggod ko or tawhanon ra manggod ko. Mga excuses ra na mga sisters, pero kung imong barugan nga dili nako magpakasala kay na, mahadlo ko sa Ginoo, mahimo gyud na mga sisters. Ang kabag-uhan sa tao dili mahimo kun iyang kaugalingon lamang maisaligan, no? Kun dili mudangop siya sa Ginoo, mudangop kita sa Ginoo ug moangkon nga makasasala, magpaubos ug mangayo sa iyang panabang ug kapasayloan. Ang Ginoo ra gayud ang makapabag-o sa sakataw mga sisters, kay ikaw mismo mangayo sa grasya sa kabag-uhan ug sincero kaniini, total surrender ngadto sa Ginoo, no? Kay aron siya na ang magdumala sa atong kinabuhi. Madawat na nimo ang grasya sa Dios ug tugutan nga ang Espiritu Santo magapuyo na diha kanimo aron siya na ang mag-guide kanato. Dili na kita ka matumpawak sa kasalanan mga sisters. Mantigo sab kita nga mo disiplina sa akong kaugalingon. Napakgango nato ang hiwi natong binuhatan. Ug ato asab kining hulipan sa mga maayong buhat. Ang paghulip niini mga sister maghimo usab kita og pagpanghulip sa atong hiwi nga binuhatan aron sa maong paagi kahimut-an kita sa Ginoo. Ang bati nga binuhatan hulipan sa nindot nga binuhatan. Ang mga ginagmay nga mga buluhaton sa atong panimalay ato kining himuon nga panghulip, no? Na malipayon ta nga magbuhat sa buluhaton agi og pagpanghulip sa atong mga sala. Walay pagbagulbol, no? Atong dawaton sa walay pagbagulbol nga atong buhaton ang mga buluhaton sa panimalay. Di ta sa iyo nga ako naman siglihok diri. Ako mga anak mga tapulan dili na dawaton sa Ginoo atong pagpanghulip kung masigit tag yaw-yaw, magsigit tag pangasaba nya naglihok ta wa gihapoy useless nang. Dili gyapon na dawaton sa Ginoo, kinahanglan nga molihok ta nga ako ning Lord kina akong pagpanghugas karong Ginoo, bayad ni Lord sa akong pagpangasaba sa akong anak gaganina Ginoo. Nya kining pagpanilhig, Lord kina akong pamadilhig karon bisag sakit akong hawak, ako gining gibuhat para ni hulip sa ako ang pag kananay pagkuang ganina kananay gisapot ko Ginoo. Ano panghulip-hulip ginagmay nga buhat ato nang ipanghulip-hulip. Example kanang sa mga pagpanglaba, pagpanglimpyo sa balay, no? Kananay pagpanghulip niya siya mga sisters sa mga ginagmay nato nga mga kasaypanan. Pwede sabi hulip ang atong ato sang hulipan nato pagkachismosa. Napatay pagkachismosa mga sisters wala na dili na wala na siguro na wala na nato mga sisters, no? Pagkabagolbolan so wala na sa nato, no?
pagpangasaba. So yes, kani pagpangasaba tong mga anak naagid ni kini pagkabagulbulan sometimes naasad no. Pamantay sa tong atong sigkataw so wala na gitaan ni. Ang rosary usab mga sisters novena simba kada adlaw. Pagpanghuli usab kini sa atong mga sala ni adtong panahon nga nagkulang kita sa atong Ginoo no. Kinahanglan nga atong hulipan sa atong pagsimba no kun doon na po kahigayon maayo sab nga atong buhaton no kada bulan kumpisal kita sa pari no kada ay kanunay man kita makasala nya mas maayo gani nga kun makahimo kita og ano mas nindot og kada semana makakumpisal gid ta no kay aron mawala ang atong guilt. And dunay first four nga basics attitudes no kini number 1 kining eagerness to repent imuhaon ang paghinulsol. Ang paghinulsol usa ka bililhon nga gasa sa Ginoo diri kanato. Usa ka paagi aron pagsalikway sa uyawan-on nga buhat ug aduna nakitay kahigayunan sa pagbuhat og matarong. Ang paghinulsol usa ka paagi nga ikaw tawo nagpaubos sa Ginoo ug miangkon nga makasasala. Sa maong paagi ikaw motubo diha sa grasya sa Ginoo isip usa ka hingkod nga Kristiyanos kay nadawat naman nimo ang grasya sa pakighiuli sa Ginoo. Sin is a sin. Ang sala gayud. Aduna gayud kitay gisunod no regardless sa imong sincerity nga sakto imong gibuhat pero sayop gihapon atubangan sa Ginoo. Example mga sisters kining pamalaod no sa atong nasod karon adunay nga kining death penalty. Kining death penalty sentensya sa tawo nga nakahimo og dakong salaod sa society. Bisan saan pa man pagdepensa sa tawo nga mao kini ang sakto nga paagi or punishment no sa mata sa Dios sala gihapon kini mga sisters. Kung atong balikan ang 10 commandments anaa sa ika-unom nga sugo, thou shall not kill. So sala gihapon mga sisters bisan pa mingon sakto man na kay aron pagmatngon sa mga tawo so sala gihapon kay wala man na sa kabubuton sa Ginoo ang pagpatay no? Number 2, personal responsibilities. Usag-usa kanato dunay tulubagon no magamay man o dako ang atong mga sala nga nabuhat ning kalibutan manubag gayud kita sa Ginoo sa atong mga nahimo nga mga salaod. Dapat responsible ka sa imong mga binuhatan, dili magpaka-ignorante bisan nasayod ka nga sala ang imong gibuhat ato paghihapon ato na gyud kining putlon no dili ato padayonon. Kining dapat aware sab ka sa tanan mong lihok og binuhatan kun dili ka pahimuot sa Ginoo atong putlon. Kung ikalipay sa Ginoo atong padayonon maura gayud kana mga sisters ang ato ang atong mabuhat no kung ikaw nasayop imuha kining putlon imo ka nakahimo kag salaod nga nakapahilayo kanimo sa Ginoo tong putlon apan kung nakahimo kag nindot nga mga buluhaton nga ikapahimuot sa Ginoo ato ning padayonon sama sa atong pag-appeal sa atong community karon nga isip mga handmaids of the Lord kikahimot-an ta sa Ginoo mga sisters agi sab ni siya pamayad-bayad sa atong mga sala no kay wala may natong walay sala kitang tanan do na ginahimo mga sala no nga wala kay pahimuot sa Ginoo apan pinaagi ni atong pagserbisyo dinhi sa Couples for Christ handmaids of the Lord gitagaan tag kahigayunon sa Ginoo nga makapamayad-bayad ta ni atong pagdala sa atong mga members no na usahay masakitan ta usahay kanunay ta mag-adjust na sakripisyo gyud labi na ding umaabot nato nga sa LP to pagpangagni usa ni ka serbisyo mga sisters nga pamayad-bayad sa atong mga sala ngadto sa Ginoo. Number 4 kining God's love naani siya sa top 1 sa CLP nga bisan pa unsa kadako nga nahimo natong sala andam gihapon ang Ginoo modawat kanato kung kita mobalik sa iyang sabakan andam ang iyang mga bukton pagkakos kanato ug iyaha kitang pasayloon kana kung kinasingkasing ang atong paghinulsol. Nagadepende rin gina nato mga sisters. Gidawat na nimo ang gugma sa Ginoo nga iyang gitanyag. Dili na kinahanglan nga mahimo kitang perfect aron lang angayan kita sa iyang gugma. Wala magkinahanglan ang Ginoo ni ana. Ang gusto sa Ginoo nga tinguhaon nato ang kabag-uhan sa atong kinabuhi mga sisters. Adunay mga paagi aron paghulip sa hiwi nga mga binuhatan. No? Number 1 usab kining honesty. Gidawat nimo ang imong sayop, no? Dawaton nimo ang imong sayop og sayop nimo nga mga binuhatan, no? Imong angkunon. Kining penance, no? Pagtalikod sa hiwi nga binuhatan og mohukom nga dili na mobalik
ayo og pasaylo ug magpakita ka sa imong kabag-uhan aron madawat nimo ang iyahang pasaylo. Ang mga kasakit ug mga pag-antos nga atong nasinati karon ning kinabuhia ato kining hangpon ug dawaton usa kini ka pamaagi paghulit usab sa atong mga sala. Ug human ni ana mga sisters, ang grasya nga atong madawat gikan sa Ginoo modagayday gikan sa iyang mga kamot ngari usab-usa kanato. Lakip na ang mga tawo nga atong gimahal ug mga tawo nga nagmahal kanato makadawat sa grasya tungod kay nakita sa Ginoo ang atong hingpit nga kabag-uhan ug angayan kita sa maong grasya mga sisters. Kining atong pagpangalagad karon isip mga leader, no? Kay usually ang atong mga nangatin karon mga leader, no, na may mga members pero kasagara to mga leaders ang nangatin ani atong pas-anon mga sisters ang atong mga members katong nagpabadlong natong mga members agi usad og bayad sa atong mga kasaypanan ngadto sa Ginoo, serbisyo mao ni nga matinud-anon, kinasingkasing ug matinud-anon nga serbisyo. Kay aron makita sa Ginoo nga angayan ka sa grasya. Kay bisan pagdili pa nato isulti ang atong gipangayo sa Ginoo mga sisters, naa na siya gitagana. Kay angayan man ta sa grasya nga atong gipangayo tungod kay kinasingkasing man ta nga naghinulso sa atong mga sala. Ug para nako mga sisters, no, sa ako bitaw nasinati bitaw nga sukad na anak ko karon sa community for 13 years. Sa wala pa ko sa community bugat kay kung kasing-kasing puro puno sa kanang kalagot, kasuko, kaligot-got ana bitaw kanang tungod sa akong nasinati nga puro pag-antos akong nasinati so kasagamay pa ko hanto sa akong komunyon. Pero dinhi na ako na realize nga pinangga ni ko sa Ginoo kay gitagaan ko ni kahigayunan sa pagbayad sa akong mga sala. Kay ang katong ako tong gi-offer ang katong mga akong nasinati sa kamo sa akong bana ako tong gi-offer mga sisters nga Lord ako ning bayad kining ako karon nasinati sa kamo sa akong bana ako ning pamayad sa akong mga sala kaniadto kay nakasala ba ako sa Ginoo mga sisters sa akong pagkabatan-on. Bayad din ako Ginoo sa akong mga sala nga nahimo. Dawaton ni nako sa akong pagpaubos tabangi lang ko Ginoo nga malampasan ni nako ug makaagwanta ako niini kay nasayod jud ko Lord nga dili jud ko nimo biyaan. Ana ra gyud ko sisters na. Sa wala pa ko sa community pero sa dihang na kay magsige man kog simba kaniadto bisan wala pa sa community mga sisters magsige og simba sa una pero nana gyud ang Ginoo dili nako sa akong kasing-kasing pero tungod sa akong pagkatawhanon ug kalibutanon mutig babaw gyud ang akong pagkatawhanon nga kaligot-got kasilag o kapungot sa mga tawo bitaw labi na katong mga babae sa akong bana na bitaw nagbaton ko ato daotang huna-huna daotan nga kanang kunang luna ko yung mga ko mga manimaos ana bitaw sister pero sa dihang nakailan ako ang Ginoo dinhi sa community sisters nakaingon day ko nga salamat sa Ginoo kay iya day ko gitagag kay gayon nga pagmay-advise sa akong mga sala samtang buhi pa ko kaingon jud ko nga pinangga ko sa Ginoo nya ang tanan nga akong mga pag-antos ako gito siyang gihangop gidawat sa akong pagpaubos no kanang wa ko magbasol sa akong bana kay siguro siya ang gihimong instrumento sa Ginoo nga para ako ma-enlighten mabuka akong mga mata na makita na akong mga sayop wala ko magbasol sa akong bana hinuon naluoy ko sa akong bana naluoy ko sa mga babae nga mo'y gihimong instrumento no nga tong mga higayon nga patito naghanang babae sa akong bana kaniadto mga sisters pero ako na siyang gipasaylo nya na feel na ako karon nga napasaylo sab ko sa Ginoo tungod kay sa akong mga sala ba na feel na ako karon nga napasaylo na ako sa Ginoo sa akong mga sala tungod kay sayo na sab nako papasaylo sa mga tawo nga nakasala nako mo na akong naramdaman mga sisters nga muntigo na ako magpaubos bisan mas okay na kung ako mohilak kaysa ako magpahilak or ako mag-antos kaysa ako magpaantos. Na kita sa conclusion mga sisters kung ang paghinulsog ang pagpakighiuli atong buhaton sa sakto nga pamaagi makabaton kita og kalinaw doon na nakita peace of mind sama sa akong na feel karon doon ako peace of mind makatulog nako nga walay mata walay tudlo nga motulisok nako kay kaniadto mga sisters kanang naay murag tan-aw nako murag tarantaw nasuko nako naa akong gibati kaniadto sa nakasala ko pero karon nga nako sa Ginoo nga na feel nako napasaylo ko sa Ginoo makatulog nako mawala na ko ginahuna kung kontento nako sa akong kinabuhi karon nga naa ang Ginoo sa akong kasing-kasing nagapuyo nagitagana ko kay Ginoo makasal sa akong kasing-kasing magapuyo og siya na magamando sa akong kinabuhi ang tanan wala na worries akong wala na koy mga kabalaka para sa umaabot ang akong gikon ang karon na kay nasayod ko nga ang umaabot na nagiandam ang Ginoo para sa akong mga anak no para bita sa akong mga anak karon nakaingon bitaw ko nga Lord nindot day kaayo nga mag-una ang makasakit sa akong kinabuhi kay nindot kaayo ang imong reward no
sa akong kinabuhi karon nga nakaila ko nimo nya mga blessings gihatag sa Ginoo sa akong bana, sa among panagtipon, sa akong mga anak, sila upat. Grabe ka yung grasya sa Ginoo gihatag, no? Mao naging mga sisters, kung ikaw matinab-anon nga mangayo ka pasayloan sa Ginoo o kinasing-kasing, ang grasya mo dagayday gikan sa imong iyang mga kamot nga nakanimo og sa tanang mga tawo nga imong gimahal og mga tawo nagmahal nimo makadawat sa mga grasya. Mao na mga sisters nga padayon ta sa atong kalihukan, sa atong pagserbisyo din sa community sa Handmaids of the Lord kay iya hatang gikahimutan nya antuson nato ang tanang mga alantuson pas-anon nato bisan pa man nakaingon ang ano gud ta pas-anon man ako kung mga members nga karon pa man ko nakailan nila bahala na sila biyaan ako sila dili kinahanglan nga atoan na sila nga obligasyon atong pas-anon no atong antuson kay part sa ni siya sa atong pagserbisyo mga sisters nga kahimutan ta sa Ginoo pamayad-bayad sa atong mga sala. Ang paghinulsol o pakikiuli makaayo sa atong gibati nga mga sakit tungod sa mga panghitabo sa atong kinabuhi nga atong naagian, no? Healing, usa kini ka pamaagi as healing mga sisters, matangtang na ang gapos nga nibalikos sa atong lawas nga mao ang sala, no? Mabalik na ang kumpiyansa sa atong kaugalingon ug aduna na kitay kahigayunan sa pagbuhat ug maayo nga ikapahimuot sa Ginoo. Gitagaan kita og kahigayunan sa Ginoo samtang buhi pa kita nga pamayad-bayad sa atong mga sala. Sama sa akong na feel nga nagtantangan ko sa bako sa sala. Diyang nakailan ako ang Ginoo, na encounter nako ang Ginoo sa akong kinabuhi. Nga unsa ang grasya sa Ginoo, ang gugma diya diri kanako nga iyang gipadama. Abisan pa sa kadako sa sala nga akong nahimo mga sisters gidawat ko ni sa dakong paghinangop gitaga kahigayunan sa pagpangalaga dinhi sa community isip Handmaids of the Lord. Ang paghinulsol o pakighiuli dili lamang sa pag-ayo sa relasyon, no, but also make up close than ever to one another, no? Kay sa ako sang husband nga sa among kaniadto nga dili maayo among relasyon tungod sa iyang nahimo nga mga sala pero karon bitaw nga nakita sad nako iyang hinahinay nga kabag-uhan dili man hingpit mga sisters pero hinahinay nga kabag-uhan kay ang kabag-uhan sa tao dili man instant so nakita nako ang hinahinay nga kabag-uhan sometimes doon na say dili maayo mga namong kanang mga misunderstanding ba but makuan ra gyud ma-solve ra gyud pero ingon ana akong nasinati sisters nga nagka-close kami, no? Nagka padayon ang among pagigkumbitaw kanang naay closeness akong husband sa among mga anak. Hinaut mga sisters nga ning atong kahaponon do na moy napukpo sa atong mga talks. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og God be praised mga sisters. Thank you Sister Rose. Salamat kay Sister Ita. Sus, dali ara gid na to no manoy di kita Dali ato ra gyud. alas 3. Dili ra gyud. Okay. Hadlok gid hadlok nga